pag okay na lahat yan. Garbo ni Mayor Ali Sali sa munisipalidad sa Akbar, Basilan nga giila sa BARM government ang ilang paningkamot sa pagpatuman sa mga programa sa gobyerno. Busa gipasidunggan sila sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Government. Upat ka mga awards ang ilang nadawat nga buway na mano karong tuig 2023. Unang pasidungog ang pag-ila sa Akbar, Basilan isip National Awardee sa kampanya kontra illegal nga droga. Mismong ang gobyerno sa Akbar o law enforcement team ang nagtinabangay nga mahatagan og proteksyon ang ilang katawhan gikan sa illegal nga binuhatan, particular na sa droga. Gihimo ang awarding sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City. Gila sa pang-akbar sa Rural Health Unit isip Best Motherhood Program Implementer o first place kini sa Best Safe Motherhood Program Pregnancy Tracker sa Tibuok Farm o Best Safe Motherhood Program Implementer Midwife nga gihatag ni adtong Enero 24 sa Tahik Resort, Bungaw, Tawi-Tawi Province. Matag tuig ginahimo sa BARM government ang paghatag og awards sa mga LGU nga adunay maayong performance sa mga programa sa gobyerno. Gipangunahan kini sa Ministry of Interior and Local Government ug sa Ministry of Health. Para kang Mayor Sali, bonus na lang ang ilang nadawat nga awards kay ang importante ang paghatag nila og maayong serbisyo sa katawhan hilabi na sa natad sa panglawas, proyekto ug edukasyon alang sa tanan. Ang award magsilbing hagit aron paligunon pa pag-ayo ang ilang trabaho alang sa mga taga-Akbar. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.